Hello class. So nanata sa second part sa ato ang dynamics of rigid bodies. So ang kaninga topic is ang isa ha, atong ilak ang iyang brightness. Oops. Kana. So ang kaninga topic is ang free falling bodies. So ang free falling bodies is any body, any object or any kanang mass subjected to gravity. So ang resistance ani is negligible. So take for example na kay particle or object or bisag unsa basta kay naay mass, then influence siya by gravitational force. So gibira siya sa gravity. If ang imuha resistance is negligible, then kana siya is freely falling na siya or kanang natagak ra nga way nagpugong. So sa engineering ang gi-accept na to nga standard value sa gravity is 9.81 meters per second squared. So mo na si Jack, balik ipang round off na ni kung sa thermodynamics kalahi, ngan hipod kalahi. So widely accepted na nawa na nila gi ingon di kwenta. So ang ato ang mga formula gihapon, same ra gihapon sa formula atong last time. Kadtong S or ang distance or ang position ni mo times VOT plus minus 1/2 AT squared. Then na kay VF squared minus VO squared is equal to 2AS. Then na kay VF minus VO is equal to AT. So ang gibuhat ra diri ang acceleration kay influence by gravity man si dia. Ang acceleration kay mao man si dia ang gravity nimo, so galid na lang nila og g or value is 9.81 meters per second squared. So mao ra na si dia ang kalahian. So sa freely falling bodies nimo mahasa ang imuhang understanding bahin aning tulo ka formula. Kay medyo kasagaran diri jud naglibog ang uban. So direta sa ato ang example. So wala naman tayo lang i-discuss nga ni kay influence under constant acceleration man gihapon ni. Eh. Ang kani siya is rectilinear motion gihapon ni siya pero free falling bodies na. Timan niya take note ha, straight line lang ang gipasabutan ng free falling bodies. Wala siya ning himo o curve. Kaya sa panahon yung muhimo na siya o curve, considered na to as projectile. So sa example number 6. Ito na ibutang ha. Example number 6. Sa number 6 ato sang basahon. A stone is dropped from a balloon at an elevation of 300 meters. 2 seconds later, another stone is projected vertically upward from the ground with a velocity of 75 meters per second. At what distance from the ground will the stone pass each other? So first thing para ma-solve na ito ng mga ingani nga klase sa problem is ato asang i-visualize or ato asang i-drawing. So consider lang nato nga mao ni nga to ang ground. Mao na atong ground, then mao ni nga to ang balloon. So ang gipasabot ani is hot air balloon man siguro, I think. So ato nang balloon kintahay, ay mga bag na kibali. Kana hot air balloon. So atong hot air balloon na ako no tay stone. So take for example, kamot ni sa imong classmate, then nagunit si jag stone diniya. So muna ang imong stone. Ang imong stone, ang elevation ni dyan, itong set nga 300 meters. 300 meters na si dyan. Ang gihabugo ni dyan. Then ingon man si dyan diri nga 2 seconds later,
gunad kuno pagtakwan, gunad pagbuhi sa katumbato, 2 seconds later, simpre kanis siya natagak na sa itong ibutang diri. Natagak na sa muringa na apero wata kay bawag asa na dapita. Another stone is projected vertically upward from the ground. So gikan pud ninhi a napud kay another stone. So muni ikaduha ni mga stone. Padung pud ni si Jasa babaw. Ang iyang initial velocity is 75 meters per second. So kusog ka adyo ni. So kanipod si Jasa mo-travel po diraa sa babaw. At what distance from the ground will the stone pass each other? So at mabot jud sa punto nga magtagbo ni silang duha. Pasabotan na magtagbo, same sila og elevation. So ang atong gipangita is ang height kung asa sila nagtagbo. So ato nang iset nga edge. Ato na tawag nung edge nga nang apart. So take note nga ang kaning imuhang ball A, ato lang ningan lag ball A, dili tayo stone A o gatong stone B, lahi na sila og time frame. Kibali, imong gi taga ko guna ang A for bali 2 seconds. Then after 2 seconds, usa pa nimo gi tira pa saka si B. So nani sa dyan mo rag time advantage. So karon ang time nila naglahi na ni sila. Naglahi na sila time. So, ato kang buhaton nga ni, maghimutag as many equations nga kaya na to buhaton. Kaya mamili irmanta nga na as long as valid tong tanan. So, maguna ta sa time. So, maghimutag equation. So, kung saan man ni na to, di ba maguna ni 2 seconds? Take for example, kung kani si Janning travel og 5 seconds na, kani si Janning travel pa og 5. Di ba? Kaya una man ni og 2. Always. Una ni 2. So kung imuhang time traveled sa imong A, minus na nimo si Jaog 2, mahimo na si Ja nga time nga gi-travel sa imong B. Or atong simplify, time sa A is equal to time sa B plus 2. Sa pinakasimple nga paagi, mo ni si Ja nga tong first nga equation. So first na natong nga equation. So mangita pataglay ng equation na ninyo ika-support ani kaya nga tong gipangita h ladyo patakadyo kay time ra may atong gi kuandra ato ang gi kanang consider. So mag tan-aw pud ta diri a kung ang kani si Ja is h, unsa man pud ni si Ja kaning level sa imuhang kanang ball A. So kung ato nang levelan mahimo nang 300 minus h, di ba? Kaya ang total ani nila kay 301, then h naman ni daan. So, huwag kanin putod, 300 minus h. So, muna ni nga part 300 minus h. So, ang distance nga gi-travel aning A, i-add ni mo sa distance nga gi-travel ni mo sa imuhang B. Sa panahon nga nagtagbo sila, ang na-cover nila is 300 meters. Dinhi pa man sa panahon yung nagtagbo sila. Ato ka na iset nga nadiraa. So kani. So makaingon ka nga ang imuhang distance sa A kani ato ni tawgon og displacement sa A or ang ato ang position sa A. Din ang kani ato ni tawagon og distance sa B, distance covered sa B. So makaingon ka ang imuhang distance covered sa A plus distance covered sa B is equal to 300 meters. So ato sa testingan, so 4SA. Para sa atong SA, so unsa man ato pag evaluate ni SA? Timaniha dili na ni siya ordinary nga problem. So hindi pa makita. Di na ni si Ja ordinary nga problem, nagmatter na ta sa kanang time ani kay lailahi man nga time frame. Timan ni nga ang kaning ahong kuha, ang kaning aho ang
gidrawing dire giset ni nao atong panahon nga nagtagbo sila kay mo may atong final nga sitwasyon. So 4SA distance sa panahon nga nagtagbo sila, SA is equal to VAT plus 1/2 AT squared. So mao ni. So nga tong SA kay 300 minus H man is equal to VA. Ang sama itong initial nga velocity sa atuang A. Diba nga itong initial velocity sa atuang A is 0 pa. Kaya digunitan naman si Jha. Digunitan si Jha din sa panahon ng pagbuhi. Usa pa si Jha ng gain o acceleration. Usa pa si Jha ng gain o velocity. So mahitabo diri ah, ang imuhang VA is equal to 0 times time. So mahuga na nga makancel. Plus 1/2. Aga niya itong acceleration, in the sense na lamang nga padung si Jha kusog, na natay hint nga positive dyan na si Jha. Positive value sa gravity. So atong acceleration is times 9.81 times time. Ang sama ito itong gitawag sa time sa A. Diba ito gitawagan na kay T A. Okay. So kung ito nang i-simplify, mahimo na ng 300 minus H is equal to 1/2 times 9.81 times TA. Mauni si Jha. Ah, TA squared. Sorry. TA squared. So kung anhi punta sa pikas for TB, bili ng sakit na TB at time B I did a 4 distance for kanda 4S distance sa B. So ang imuhang SB is equal to velocity initial sa B times time plus 1/2 AT squared. So ang ito ang SB equivalent rin siya sa katong height sa siya sa B. So nakaingon ka nga H is equal to VB. Ang velocity sa V nga initial is 75 meters per second. Dili na lang na isuwat ang unit kinagamit magyapot ang MKS, meter, second o kilo. So automatic mo fall ka nga na tanan nga dimensions. So ang T nga gigamit nato is ang time sa B. So ito isuwat dira T sa B plus 1/2 A. Ang atong A, tanawon pala man ito diredan by inspection. Once nga ning daga na siya sa iyang initial nga position, ang nahitabuy nga ni, ang imuhang gravity is directly opposite sa imuhang padulungan sa butang. So makaingon ka, decelerating ni or nag-ana mo kahinay. So ang sense ana is nagkahinay atong butangan ni og negative. So na kay minus 9.81 times TB squared. So kung ato ning i-simplify, mahimo ni nga H is equal to 75 TB plus 1/2 times negative 9.81 TB squared. So mao na si Jha ang ato ang mga nahimo nga formula, ang mga equation, I mean. Muna yung atong mga nahimo nga equation. Kani sila. So, atong i-evaluate. Kaning equation is sakto ni. This is true. Mo-satisfy ni sa tanang sitwasyon niya imong gihatag. Kani mo-satisfy sad ni. Ang imo na lamang buhaton, pangitaan ni mag-discarte nga makita ni mo ang value ni H. So, balik na ni sa basic na algebra kanang systems of mga equation para pagkuhaan ni. So I think enough na ni nga mga number sa enough na ni ang gidaghanon sa atong equation, pero kung magkuwang pa maghimo na pud taglayan, pero ato sa lamang testingan. Okay.
So guys, mao ni ang tulo ka equation nga ako ang gi rewrite lang. So mo ni nga to ang equation 1, mo ni equation 2, mo ni ang equation 3. So mangita ka tagdiskarte ani. So, pwede rata mo take diriya sa equation 2. So, tanaw na to. Ang ato kang itumong ani, makuha na to ng h. Di mapunta makakuha aning h if di ta kakahiba sa value sa tb or diri sa ta. So, atas ang kuha o ng value ni ta or ni tb para makakuha tag value ni h. So, obvious naman kaadyo nga sa equation number 2 na kay usa ka h nga naa. Then, ang kani diri a, h is equal to something. Agka niya, nalaman niya i-substitute niya niya sa h, sa second equation. So, ang i-rewrite, so natay 300 minus h is equal to 1 half times 9.81 ta squared. So, ako niya i-input ang kaning h nga niya. Then, ang kaning ta, ako sa nang inputan sa equation number 1 na kuhan ra na tanaw ra, so pwede ninyo i-pause ang video if medyo na may trouble. So mahimo na na si dyan nga 300 minus value ni h, so 75 tb plus 1 half times negative 9.81, ayan na naman ni negative, ay sa alis sakto, negative 9.81 times tb squared kana is equal to 1 half times 9.81 times ta. So, unsa may itong ta? Atong ta is tb plus 2 squared. So, gikan nga niya, gikan nga niya, nakahimo na tag-equation nga, usan na lamang ang unknown na to. So, ang ato na lamang unknown is ang TB na lamang. So, if makuha magali na to ang TB, pwede na to ibutang sa equation 3, makuha na nato ang H. So, saan man pag-solve ni? So, wa naman ta sa algebra, dili na necessary ang atong solbo ni mano-mano. Pwede ta mo gamit og shift, solve your favorite. So, shift solve na, makakuha tag value ni TB nga 2.96 seconds. So, muna ang value ni TB. So, therefore, from equation number 2, makaingon ka, H is equal to 75 times 2.96 seconds plus 1 half times negative 9.81 times (2.96) squared. So, makaingon ta nga tong h is equal to 171.02 meters. So, mara na siya. So, nakuha ang pinaka basic rani is imuharang tanawon ang iyahang sitwasyon. So, kung naglihok kali na siya sa time, imusang i-freeze siya sa time nga asa to ang ideal nga pangitaanan o answer. Ija mo itong gikuha nga, sa panahon nga nagtagbo sila, unsa kunay height ani. So, atong iset nga nagtagbo sila. Then, din hita mo himag equation. So, ang gihimag equation kani, gitagak nga naho, din yung sunod ni siya tagak, iset nga nagtagbo sila. Kung ako nang tawag unog h, so, kani, 300 minus h. So, mo yung distance nga na-cover ni A. Huwag itawag na SA kay position na siya or nagkuha ng distance traveled. Ang kani pong usang h, itawag ka po nag-SB para di mo maglibog. So, kung direpod ka sa time, ang time ni A is mas lamang siya o duha always sa time ni B. Kaya uwahin man ito gipalupad tong si B. So, kung si TA minus anog duha, may equal sila time. So, mo na ni, ahong gire-write. So, first equation. Sa ikaduha, gawang gibuhat nga ni. Ako rin yung
Suwat. Gisuwat ako na as much as possible nga pwede na mahimuan ng relation. So, ang relation nga ni SA is equal to kani si Jam, ma-review ninyo. Kana, din hanto ni abot ko sa formula o sa kanang equation nga ni kani og kaning pikas. So, ang gibuhat, basically, ang kani nga ho ang H diriya, ipaslak raman ho diriya. Then, ang kani pong TA, ang isuod nga niya. So, nakahimo ka equation nga pulos TB na lang tanan. So, muna ni sa likod. Pulos TB na lang tanan. Then, after na, nakuha na og TB, gibalik na si Jam diriya sa ikatulo. Di nakuha na si H. So, yun nga, narapag ka simplify nga pagkastorya. Kuha kayo simplify pagkastorya. So, posida sa example number 7. Hello. So, number 7, undergap niya sa free-falling bodies. So, a ball is dropped down a well and 5 seconds later, the sound of a splash is heard. So, nabatian daw. If the velocity of the sound is 330 meters per second, what is the depth of the well? So, diba, nakuno kay bulag itagak. Pagkatagak ni mo, hing piti. 5 seconds later, nakabati ka. So, unsa man kalawma ang imuhang well. Diba, makakuhan ka nga. Mahibawaan dahil pilar ka segundo matagak. Actually, mahibawaan na. So, unsa to'y ka ng basic is kung dili manggali mo ingon niya rang ka hait ka jog imagination pwede ninyo drawing on. So number 7 na daw kay well, so ato na lang i-set nga mo ni mo well tagap daw sa ubos jadi is na kay water. So basically ang nahitabo ingani ang imuhang bola is drop down na well. So ato lamang i set nga di asa jadiria ang atong bola. Kana itagak daw na ho. Ang mahitabo nga na before ka makabati sa tingog, mawintahin ni ikaw. Kana before ka makabati sa tingog, ang first na mahitabo imo sang pabagsak ng imong bato sa tubig. So ning abot sa punto nga ning splash si jadiria. Kana ning splash. Pag splash ni Jadira, ang sound ni Jadira hing travel pa saka. So sound ni. So kani is stone. Diba? Gunad pagtagak ni mo, puhi ka ning tagak na si Jadira. Nag-ihap kag 5 seconds. 1, 2, 3, 4, 5. Pag abot og 5 seconds, eksakto ang sound ning abot na ni mo. So ang kanang 5 seconds, equivalent na siya sa time nimo sa stone nga natagak siya plus time sa sound. But time sa stone matagak, then pagbalik siya ang sound. So ang pangutana diri ah, what is the depth of the well? So, unsa kuno ka habugan eh. So, ato na lang nitawag ng edge. Unsa ka habugan ang imuhang well. So, para na to makuan, para na to ma visualize ni ato saan ni si Jang I pangitaan ng mga equation. Sige. So, ang imuhang height, ang height na to, pwede na to kwintaho ni Okuan, kanang pwede na to kwintaho ni Kadua. So, para makakuha ka sa height nga ni, pwede ka na to himuan o equation ang distance nga gitravel sa bato padong diri a. So, since nagbutang naman tag H nga na, makaingon ta, H is equal to V. Velocity 1 sa stone times time sa stone plus 1/2 AT squared time ni sa stone. So atong H is equal to unsa may itong velocity sa kinaw na diba wak maninato niingon nga kanang gilabog sa jada ang gitagak raman. So atong makaingon ta this is 0. So naa na lang kay 1/2 andiyang atong acceleration is positive man ang sense ni dya tungod kay accelerating man si dya 9.81 din gravity pagadyod times TS squared. So by simplifying ani, mahimo ni si Jang nga
2 h over 9.81 is equal to t squared. So therefore, square root sa 2h over 9.81 is equal to t sa stone. So mauning nga time sa stone. Kani o kana usara na sila aron gi extract ang plano anhi na ipampaslak tanan. So nganita, para ni sa stone, para po ni sa sound. So ton lag ton stone. Kani para sa sound. Sinigabot po na sa sound. Unsa man ni formula sa speed, di ba? Speed kay ang dista speed kay kuan man na ang velocity is distance over time. So ang velocity nimo sa sound is equal to distance over time. So namang kay h diria, ang ato ang gikwentay nga ni is ang velocity sa sound nga padung diria sa babaw. So naa kay h over time sa imuhang sound. Stone din eh. Butangan na itong T. Kay pareham din sila S na guna. Sa ito ni butangan og sound. T sa sound. So makaingon ta ang imuhang T sa sound is equal to H over velocity sa sound. So nakakuha po ta og time sa sound. So atong ibalik nag-input sa ato equation. So naakay 5 is equal to T sa stone plus T sa sound. So 5 is equal to square root sa 2H over 9.81 plus T sa sound. Ang T sa sound is H over VS. Pero naman tayo value sa sound. Kaingon man itong ang velocity ko no sa sound is equal to 330 meters per second. So 330 meters per second. 330 man din. So makaingon ta 5 is equal to 2h over 9.81 plus h over 330. So ang atong height nga nakuha ani, ang expected nato nga unit is meter na. Tungod kay ang h is dimension of length, wa ta naggamit og dimension of length nga lain nga unit, atong gipanggamit is meter tanan. So expected nga to bagi nga ni is meters lang. So mao ni ang answer is shift solve lang niyo sa kalkyo. Therefore 107.21 meters. Final answer. So nga na lang, maghimo lang mo relation din. Kahit ba mo, unsa ang inyo kang ipang equate para dili mo maglibog. So mga basic lang ni sila nga problem. So nganita sa problem number 8. Para sa problem number 8, at a uniform rate of 4 drops per second, water is dripping from a faucet. Assuming an acceleration of each drop to be 9.81 meters per second squared, nani squared, and no air resistance, find the distance between two consecutive drops in millimeters if the upper drop has been in motion 3.8 seconds. So, unsaon man ito pag-solve ni? At a uniform rate of 4 drops per second. So, naa daw kay faucet. It's number 8. Naa daw kay gripo. So, may puma ng gripo. Kana mo na ilisuanan. Then, na kay puso. Puso na siya, ha? Kana. So, ang imuhang kuan, mudrap si dya. Sige, siya tuk-tuk. So, ang kanan to, sa kanang imuhang gripo, dili na constant ang distance, ana. Kay the more nga nagadugay ka, naglupad, ning accelerate man ka, kumpara sa katong gamay pag-time nga, maupay pagtagak ni dya. So, take for example, kani, ang speed ani, nga duol pa si dya, ana, gamay pa.
ang speed ani nga nanas sa slagyo pag anam nagkakusog tungod kay accelerating man si Diyos, so dili jud na makaingon nga equal ang distance aning duha per unit sa time. Every time nga magsiginig labay ang kaning to ni Diyos, mag-anam nagkapaspas. Pero ang ni Diyos pong kaning speed, ang rate ni Diyos sa kuan, for every second, mudrap ka og ka 4. For every second, mudrap ka og ika 4. So, nahitaboy nga ni, duha ni ka consecutive nga drop. Assuming the acceleration of each drop to be 9.81 meters per second and no air resistance, find the distance between two successive drops in millimeters if the upper drop has been in motion for 3/8 seconds. So unsa kuno ang distance ani nilang duha if ang kaninga drop naglupad na ni si Jeff for time ni Jeff sa 1 is equal to 3/8 seconds. Unsa kuno distance ani nilang duha? So if ang kani si Jeff ning lupad na og 3/8 seconds, ang kani si Jeff imo ra nang dugangan og 1/4 second. Kay una man jud ni si Jenny lupa dun ja ingon man nga for every second mo drop ka og ika 4. So 1 second ka 4 mo drop, so every droplet ana ang interval ana nila sa time na pag drop nila is 1/4 second. So kung 3/8 ni mas manghud man ni adan ra nimo ning magguwang ni ja og 1/4. So makaingon ka nga ang imuhang T2 is equal to 3/8 plus 1/4 seconds. Okay? So na kay clue. Gikan nga niya sa imuhang distance or ang imuhang gikan riya sa imuhang reference point, imo kaning kwintahon kung pila ang ilahang gi tagak. So take for example ato ning pang kuan. So kung ato ni tawgon og S1 kutob din haa, ato sang tawgon ning pikas og S2 kutob ni Dria sa reference point or sa ijahang point nga atong di consider nga ijahan di gikanan. So kwintahon sa ninato ning duha kay naamang kay kanang relation nga ang imong S2 minus sa imong S1 equal na siya sa distance nilang duha. Diba? So, sige atong kwintahon. So, 4S1 is on set ang unahon. So, 4S1. So, ato ang S1. S1 is equal to V1 na initial plus T plus 1/2 AT squared. So ang S1 nimo is equal to kani consider namin ito be 0 kay ang initial diri a wala pa na nagtod. Kabali nagbitay ra ba na natagak. Inga na ra pagkwinta. So na lang kay 1/2 nga atong A is 9.81 kay ang sense ni Jay is accelerating. Di na nga tong time inga ni is 3/8. So ang atong S1 kung atong i-calculate is equivalent to 0.689 meters. So mo niyang ijahang na travel. So para sa ikaduha, 4S2, ang S2 na to is equal to velocity ng initial times time plus 1/2 AT squared. So S2 is equal to kana consider to be 0, same thing ra gihapon, then naa kay 1/2 9.81, then time ani kadua, so butangan na to butangan na to ni 1. So ang time 2 na to is
3 over 8 plus 1/4 squared. So, ang S2 na to is equivalent na si Diyas sa 1.916 meters. So, therefore, makaingon ta D is equal to 1.916 minus 0.689. Distance between nilang duha is equivalent to 1.227 meters. Pero ang gipangita man diriya is millimeters man. So, atong distance is equal to 1,227 millimeters. That is the final answer.